Hello. O, Salumi, kumusta naman ka? Wala ko nagpakita dyan sa tong barangay kay kabalo ka, katong himo sa kuan na katong business ko ninyo na sa tong kuan ko. Ay, nagpalahi na kung dili ko sa Pikas barangay katong Pikas balay na mo nga dako ba. O, na ako diri. Ya, kumusta man mo dira? Maayo. Pero na-release naman tong mga ayuda sa gobyerno katong kuan, abay akong pangalan na lista pa baya ha. Giana-ana ko ang kuan na idiretso na lang sa inyo ang bugas. Ang bugas ug tinapa. O, pero ganaan ako na dili interest si Minda sa imuan na lang tanan. Iwa man nila inahimo, puro man himantay sa kuan. Sa imuan lang tanan. Oo. Kumusta naman na si Minda dira? O, natingala balita diri. Natingala ko sa iyaha dira ninyo nga. Sa una man katong wala pa yung kuan, wala pa yung kubid. Hilas man guys sa katanan. Grabe mo nagwapa, gwapo kay suot, gwapo kay bag. Pero karon yung nanay kubing nga nung nagpaluidoy, nagsuot na magisig-gisig para pila ko ba, nagpaluidoy na siya, nagpabubri-pubri sa iyon nga para ma-interest siya sa ayuda sa kuwan, katong 5,000 to 8,000 may ayuda sa DSWD. Kapo. Diba, matingala ka nga nung inala na yung suot karon? Pero siya inana sa una. How do you kayo mo diskarte ni si Mindan mo? Para ma-inter sa DSWD Judish. Ako din yung unang report ng iyan. Ako din siya kwarta po. Di ko din siya kuwan. Matingala ko niya. Ano, mapa-inter pa sa kuwan yan. Naman ang kwarta iyahan. Nasa kwarta sa bangko. Ayaw, pag makikita na doon. Dapat yatag nilang nasa uban sa mga nanginahanglan. Busa ikaw ha. Ayaw pa kuwan. Padudukol kami nida. Kasi matakda na po sa impakasisimusa. Ikaw, kabalo man yung ko, kabalo ko na makarga ka sa ayuda sa gobyerno itong 5,000 to 8,000 nga kuan, na ayuda kay, kabalo man ko nga walang-wala, ito dapat inaong ni mo, murag kurambos. Kung gano'n mo, hindi, lista ka, palista na lang, Jud, palista na dira, nagsubod na maglista diri sa among sa Pikas barangay po, sa mua diri dapit, i-try na kung palista no. Tundo ko kasulumi, usay mga diskarte niya, try nagpalista ko diri, kasi maapurban ko. Wala pa yung mga sakyanan, pero saan man ang sakyanan nga, wala naman yung kwarta. Basta magpalista dyan ko, inter magpalista. Sige na, babay na eh. Okay, nagluto kong buwan. Nagluto kong french fries, oo. Para sa akong mga anak ko, binuo ko. Yading! Kauna naman yun, Ibe! Sige na, magtaon-taon, mag-spaghetti ta. Anyang gabi mag-ano ta, chicken golden blue. Dapat kasuda na itong anong ka lutoon, ha? Dadeng! Sino katulog dira? Sige na, Salumi, babay, basta itong iyon ako, ikuan lang ko pag narawat na yung ayuda sa gobyerno itong 5,000 to 8,000 ka nagpalista ang pungko diri. Update lang ta. Basta layo sa mong Salumi ay sa mong pagduol para hindi mo kaya himog krimin. Sige na, babay. Babay. Nalista naman daw ang mga kuwan sa barangay. Mga katong mga ayuda daw, nalista naman daw si Kapitan. Nalista naman dito. Pagpalista naman mo. Kuan ha? Bibing. Ina si Dading, mong ate na maglungag sa'yo ha, kay ako magtukog barangay. Ha? Very good. Ina siya na, naliguan naman ka, liguan nagbalik. Layo naman kita. Kasabot ka sa giingon, tapos sa inyo niya maglimpyo og kuan. Ay ako imong inahan mo adto og barangay kay magpalista ko ha, may na lang basig kita madala ta sa listahan. Kabalo na biya pud ka kato sila Salumi og si Minda na abti ko gayto palista pud ko karon, may nang kita pang papel ni magpalista pud ka. Tanaw na pag isay mapasok. Sige na adto sa imo ate, inayan mo ate ha na ano nga maliguan ka tapos nangimpyo sa balay kay mulakaw na ko ron taon-taon, maligo na pud ko. Sige na. Sulod dito. Uy, agto ng barangay ha. Magkita lang tayo dito kay magpalista ng pulso. Wala nang pangintiyuhan dito. Ikaw nga nung nabamang ka diri. Sulod na sa balay kay nag-ulan. Na kay maligo ko ha. Asa yan naputo man ang tubig. Asa imong kuan da. Asa imong ate Dading. Naputan lang tag tubig. Sige na, sulod sa balay kay basig magkulan diri. Sige na. Dito na kanak. Sulod na dito ha. Ay,
ko naputlan na yung tubig. Oo, may tubig na putlan. Hindi ay kalayo pa sa bumba din rin. Kasi malakpan pa ko rin ano. Ay, naputlan na rin yung sagikuan eh. Patay district. Ding ina imong ano ha, imong ate na maglungaw paniud to kay moadto kog barangay. Palutuan siya tapos palimpyuhan ng balay kay asang hugawa. Kuya ni wa tay katabang oy. Oh, taod-taod mulakaw na ko ha. Basta ina imong ate daan. Ay, magpalista ta sa DSWD, may na lang basig madawat ta. Oh, kana, very good. Asa na mong ate di ay? Asa mong ate din? Palihog ra kag ng ano be kanang FM pass kay di taga sulod ka kuan kagawas kung wala na ambi na bebe dali ana sa TV gibutang. Bebe. Mo ni siya? Nana diri ang passport. Sige, okay na. Lakaw, ito na dito. Pagtanaw TV dito ha. Inain mong ate na, ano, paglungag ha. Lakaw na. Sara na, sabay na ta diri. Huwag itong barangay. Palita ko sa DSWD. Dili naman kakailangan maatog barangay kay ang purok leader na magbalay-balay og lista. Maubak sa inyon. Ang kapitan. O sige, maulit na lang po. Maubak na tayo. Ang purok leader lang di ay. Ulit na lang ito. Magkita ka na tayo dira kay maabot ang purok leader o niya. Oh. Sige. Magkita ka sa balay na lang ko. Ay, nawag si Kap. Saan mo yun? Ilo Kap? Oo Kap, may hapon Kap. Oo, gikan man to diri ang kuan Kap. Ang purok leader og ano, yung interview lagi Kap. Oo. So dili ko pasok. Okay lang Kap. Walay joy problema Kap. Nga dili ko napasok sa ano. Oo Kap. Pero Kap, dalang ko i-report food ba? Nana po si Minda? Naman na yung negosyo og naman na yung mga sakyanan. Nga nung na-inter man na siya sa sa. Di pa gano'n siya PWD. Nga nung na-inter man na siya Kap. Gusto na ako na i-report Kap ba? Na mas na apa may nanginahanglan. Ihatag na lang nasa uban Kap. Kap, ihatag na lang nasa uban ha. Ay nyo lang na-i-inter si Minda Kap. Okay Kap. I-check siya Kap ha. Kailangan di na ma-inter. Uy. Hindi na siya ba? Oo Kap. Si palistag, sigdaan ay. Naikwarta na. Bagajog na ako. Mag-sorry sa words Kap ha. Sige Kap. Salamat kayo Kap. Okay ra, hindi ko malista Kap. Walay problema Kap. Salamat. Sige Kap. Bye-bye. Ay. Kamingaw eh. Makamis pang puday si Salome si Minda. Kumusta nakatungduhan no? Mingaw kuan man puday ng ano ka nang wa kay kalaban, lami mo puday na ani usahay ni ay ka nang chismis imo kay para mas bibo. Kumusta nakato sila no?
Vibes! My name is Tinkerbell, aka Salome. My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Lugina, also known as Wang Ising. Ayan everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Digis Good Vibes. Please don't forget to subscribe sa our YouTube channel and don't forget to click the bell button ko para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube ng YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday, ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 PM ha. Oo. At saka hindi lang po Chismosang Silingan ang ina-upload namin. Meron din po kami mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pang po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling